May buntag sa tanan ug atong simbahon ang Dios, atong daygon ang Dios nga nining adlaw makapadayon kita sa pagtan-aw sa nahabilin nga pipila na lang ka oras sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi. Ug dako kaayo gigahin si Apostol Juan sa iyahang pagsulat ning kaupat nga libro sa bag-ong kasabutan. Ang libro ni Juan iyang gigahinan og dili mo minus 5 ka kapitulo. Kapitulo 13, 14, 15, 16 ug 17 ang mga panghitabo sugod sa katapusang panihapon ni Ginoong Hesus tungod sa pagdakop unya niya dito sa tanaman sa Getsemani ug atong makitaan usab nga sa ato nang nalabyan sa miaging mga pagtuon nato nining bahina sa sulatan atong makitaan unsa ka dako ang gugma sa Dios, unsa ka dako ang iyang pagpaubos, unsa ka dako ang iyang pagpailob, unsa kadako ang iyahang pagpasaylo sa bisan sa mga nakasala kaniya. Ug hinaot nga ang maong batasan sa Dios magapadayon pagtubo sa atong tag-sa-tag sa kasing-kasing, atong iyampo nga iyang kaluwasan moabot sa tanang makapaminaw, makadungog sa pagwalis iyang pulong, ingon man sa isig ka pamilya na ilambigit sa mga puluhaton sa Dios. Ug sa atong pagtan-aw karon atong tukan ang bersikulo 21 abot sa 30 sa Juan kapitulo 13. Ug atong tan-awon nga gitagna ni Ginoong Hesus nga budhian siya ni Judas Iscariote bisan pa ang ubang mga tinun-an mubiya kaniya ug ilimod unya usab siya ni Simon Pedro. Pero ato makit-an nga pagka dautan gayud sa kasing-kasing ni Judas ug moabot unya kini siya sa wala gayoy kapuslanan tungod kay may adto man siya sa linaw nga kalayo. Ato kining basahon sugod sa bersikulo 21 abot sa 30. Human kini isulti ni Hesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, sultihan ko kamo nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Hesus naglingkod uban kaniya. Si Simon Pedro, misinyas kaniya ug mingon pangutan-a si Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an mi sampig pag-ayo kang Hesus ug nangutana kinsa man siya Ginoo. Siya mao kadtong akong hatagan kun ining tipik sa pan human ko kini ka tuslob, mitubag si Hesus. Busa mikuha siya pan ug gituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mingon si Hesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong dito sa kaananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Hesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an nagunahuna nga gipalakaw siya ni Hesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha.
may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula. Gabi kadto. Mag-ampo kita. Ginoo ang imong pulong gamhanan ait pa kaysa espadang duhay sulab ug among mga pag-ampo Ginoo. Nga imong susihon ang matag kasing-kasing nining adlaw karon sa pagwali sa imong pulong, sa pagsangyaw sa imong pulong sa tibuok kalibutan hangtod sa imo unyang pagbayaw, pagsakaw Ginoong Hesus. Wala ikaw magpulang nga ang imong pulong ikasangyaw sa tibuok universo. Busa o Dios sa tagi kami kasing-kasing mapaubsanon, matinuohon ug magpaubos sa imong pulong ug ilikay kami nga mahisama kami sa hitabo ni Judas Iscariote. Pangikasubo namo Ginoo tungod kay nagklaro ka man usab sa imong pulong nga lapad ang dalan sa kaalawutan ug daghan ang nagsubay niini. Sigpit ang ganghaan ug gamay ang dalan ngadto sa kinabuhing walay katapusan ug jutay lang ang nagsubay niini. Busa Ginoo among mga pag-ampo nga imo kaming tawgon, imo kaming tultulan ug imo kaming hatagan og tinuray nga pagtuog, pagsalig kanimo Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manuluwas. Nga dili kami mahisama ni Judas Iscariote, kundi mahisama kami sa ubang mga tinunan. Dili tuod sila perfecto, daghan sila kapakyasan. Pantinuod nga luwas, tinuod nga imong gipili ug tinuod nga nakabaton sa kinabuhing dayon ug wala mahiadto sa linaw nga kalayo. Ikaw mahimaya sa imong pulong karon ug salamat nga kun unsa ang daw ngilad nga tan-awon bisan sa maong mga panghitabo apan ikaw gihapon ang mahimaya, ikaw gihapon ang makasidunggan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Sayang kayo ang kinabuhi ni Judas Iscariote nga sa tulo ka tuig, dili mo minus tulo ka tuig nga kuyog-kuyog ni Ginoong Hesus, usa sa mga sinaligan nga tinunan apil sa 12 ka mga apostoles, piniyalan, sinugo ug gitagaan sa mga gahom ni Ginoong Hesus. May numdum kita sa usa sa mga bahin sa kasulatan nga atong basahon ang giusikan ni Judas ang pribilehiyo. Atong tanawon ang Mateo kapitulo 10 ang unang 4 ka bersikulo. Ang mga gitugyan ni Ginoong Hesus kanila sa ilahang mga buluhaton. Mateo kapitulo 10 sugod sa bersikulo 1 abot sa 4, gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinunan ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Giusikan ang pribilehiyo nga gihatag ni Ginoong Hesus nining napulo ug duha apostoles. Doon na sila'y gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu, sa pag-ayo sa mga balatian, sa mga sakit apan makita nato nga ang usa di ay kanila dili matuod nga luwas. Muna atong iampo mga igsoon. Atong hugton, atong pagtuo, atong
ipasusi kanunay sa Dios atong kasing-kasing tungod kay dili ang imong salapi, dili ang imong ranggo, dili ang imong posisyon ining kalibutan, dili ang imong posisyon sa mga reliyoso nga mga buluhaton, kundi ang imong kasing-kasing gitanaw sa Dios tungod kay usa gani sa 12 ka mga apostoles, mga suod kaayo ni Ginoong Hesus. Anak man di ay sa yawa o maitumpawak gayod sa linaw nga kalayo. Munang matag-adlaw sa atong kinabuhi at yung bantayan nga ang Dios mahimaya sa atong kinabuhi. Bisag dili kita perfecto pero moabot kita sa kinatumyan sa atong pagtuo nga sama ni atong makasasala nga walay laing gisangpit aron siya mahiuban sa Dios sa iyang gingharian. Mao ka na ang atong iampo, Ginoo, himuha akong apila ako sa imong pagpili, mahimo akong usa ka makasasala nga luwas. Tungod kay dunay duha ka makasasala nining kalibutan, ang makasasala nga dili luwas ug ang makasasala nga luwas. Kung hinaot ikaw ug ako nining kabuntagon, nining adlaw karon, makaingon jud kita sa kinasing-kasing, Ginoo, apil ako sa mga makasasala nga luwas. Tungod kay ang kamatuoran ini girepresentahan usab ni ining 12 ka mga apostoles ug girepresentahan usab ni atong duha ka mga kriminal nga gilansang kauban ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Ang usa hangtod sa kinatumyan sa iyang kinabuhi mi BIBI gayud sa Dios. Yang giingnan si Ginoong Hesus, kung ikaw ang matuod nga anak sa Dios, kanaog diya sa krus ug apila kami. Panang usa sa wala pa kabugto sa gininhawa, mi ila gayud nga walay laing makaluwas kaniya kung dili si Ginoong Hesus. Mi tuaw gayud sa kinasing-kasing, Hesus manluluwas hinumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingharian. Ug mao ka na ang duha ka matang sa makasasala nining kalibutan nga girepresentahan ni atong duha usab ka mga gilansang sa krus kauban ni Ginoong Hesus ni atong unang Biyernes Santo. Ug mao kini ang mga panghitabo ang Huwebes kini sa gabi diin kining katapusang panihapon nga gihimo dinhi og mga butang nga manghitabo dinhi sa sunod adlaw pagapatyon na si Ginoong Hesus. Mao nga importante kaayo ang mga gibilin dinhi ni Ginoong Hesus nga mga pagtulunan sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinunan ug ato makit-an ang resulta niini tungod kay pag-abot nato sa libro sa buhat, makit-an man nato nga puro makasasala kining mga apostoles apan nakabaton gyud sila kaluwasan tungod kay si Judas Iscariote man lamang ang giilisan ni Matias kung atong tan-awon ang buhat kapitulo 1 ug mao kana ang pagpamatuod sa Dios unya unsa ka kuyaw ang usa ka binuhat nga mahitumpawak sa kalaglagan. Apan isip Dios mao kana ang kasing-kasing sa Dios, aduna gayoy kasubo. Wala malipay ang Dios nga dunay maiadto sa linaw nga kalayo, walay maiadto sa ikaduhang kamatayon tungod kay ang linaw nga kalayo wala gama sa Dios alang sa kalag sa tao. Gigama kini sa Dios alang sa mga rebelde nga mga anghel nga pinanguluhan ni Lucifer nga mauna si Satanas. Nga maoy nakaingon sa tanang kaguliyang, nga mao'y nakaingon sa pagpanintal ni Adan ug ni Eva. Ug mao kini nga hangtod karon adunay kamatayon ang tao tungod kay nagaklaro sa muna ilhanan nga
makasasala kita tungod kay hangtod karong adlaw daghang nangamatay. Tungod kay ang pulong sa Dios, ilabi na sa Roma kapitulo 6:23, nagapamatuod man ang pulong sa Dios nga ang suhol sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang libreng gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus. Mao nga makita nato ang duha ka agalon, duha ka gialagaran sa tao nining kalibutan na karon hangtod unya i-establisar ni Ginoong Hesus ang iyahang kingharian sulod sa kalibo ka tuig ug hangtod unya sa paghiusa na niya sa bagong langit ug yuta diin ang makapuyo lamang mao ang mga matuod nga mga luwas ug ang puwersa sa kangit-ngit tambog sa linaw nga kalayo ug ingon man ang anaa karon sa tanang matang sa pagpakasala o pagkadili luwas. Ug hinaot nga ikaw karon ining buntaga makapasalamat ikaw sa Dios, makaampo ikaw sa tinuoray, makaalagad sa Ginoo nga walay pag-atras tungod kay sa bisan unsang panahon nga mubalik ang imong agalon, ang imong pamanhunon nga espirituhanon nga mao ang Ginoo. Mao na unya kana ang iyang pagdala kanimo pagkaanindot kun ikaw ako maabdan niya nga buhi ug may apil sa iyang pagbayaw sa iyang pagsakgaw ug makasinati sa katumanan unya sa pagampo nga iyang gitudlo sa umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ug kay kining kalibutan giharian sa temporaryo sa puwersa sa kangit-ngit mao nga kinahanglan nga ikaw ug ako luwas diha gayud sa kinasuluran ug nasayod ka nga bisan ang yawa mao'y temporaryo nga agalon ining kalibutan karon pero nasayod ikaw nga isip luwas ang imong gialagaran mao gayud ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios nga sa pagsangpit nimo sa kinasingkasing sa ngalan ni Ginoong Hesus kanamyong kang Ginoo nga nagpasabot agalon nga siya gayud ang imong gialagaran, siya gayud ang imong gisilbihan, siya gayud ang imong espirituhanon nga pamanhunon ug siya gayud ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios diha sa imong kinatibukan, sa imong tibuok espiritu talag ug lawas. Wala kay laing gisilbihan, wala kay laing gialagaran, wala kay laing gisimba. Ug mao kini nga ining bahina sa panihapon sa dihang nahumanas si Ginoong Hesus pagpanghugas sa ilahang mga tiil atong hisgutan sa miaging semana atong makitaan ang pagkamaayo sa Dios. Giapil pa niya og hugas ang tiil ni Judas Iscariote. Atong makitan nga hangtod ining higayuna gustong mutanyag si Ginoong Hesus og pagpasaylo, gustong mutanyag og bagong pagkabinuhat ni Judas apan dili gayud mapakyas tungod kay gitagna naman po daan sa Dios. Naibalo naman daan ang Dios nga maunay desisyon ni Judas Iscariote nga musunod gyud siya sa puwersa sa kangit-ngit ug dili gayud magpaluwas sa Dios. Muna miingon si Ginoong Hesus diri sa bersikulo 21, human kini isulti ni Hesus na supo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbuhi kana. Ug ang gipasabot ni Ginoong Hesus niini walay lain
kundi si Judas Iscariote. Ug atong makit-an nga bisan sa atong gibiyaan sa miaging semana sugod sa bersikulo 18 sa Juan kapitulo 13 hangtod sa bersikulo 20 ato kining mabasa. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tawo nga nakigsalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo aron ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako. So giklaro na daan ni Ginoong Hesus nga usa gayud kanila ang dili matuod nga luwas, usa gayud kanila ang sudlan sa yawa, anak sa yawa, ug atong makita nga walay laing gipasabot si Ginoong Hesus kundi si Judas Iscariote. Tungod kay nasayod ang Dios sa imong sinugdanan ug sa imong katapusan. Isip Dios bisan wala ka pa buhata, wala ka pa matawo nining kalibutanan, nasayod na ang Dios daan kung asa ka padulong sa imong kinabuhi. Mao nga atong iampo nga Ginoo. Apil gayud ako. Apil gayud ako mga minahal sa kinabuhi. Apil gayud. Dili kita maundang pagkampo, dili kita maundang pagsangyaw, dili kita maundang pagpakita sa gugma sa Dios. Ngadto sa uban tungod kay ang Dios lamang mao'y nakakita sa ilang tagsatag sa kasing-kasing ug sa ilang destinasyon. Mga atong mahimo mao lamang gayud ang pagampo, ang pagpakita sa gugma sa Dios ngadto sa uban, ang pag-alagad sa Dios, pinaagi sa pag-alagad sa imong mga minahal sa kinabuhi, sa mga katawhan sa imong palibot. Kung kay mao ni ang kasing-kasing sa Dios, masubo gayud siya. Muni mingon siya, nasubo siya pag-ayo. Kung kay nasayod ang Dios, siya naghimo sa linaw nga kalayo, nasayod ang Dios unsa kakuyaw kining lugar. Nga gitawag ani kini sa Biblia og ikaduhang kamatayon. Bersikulo 22, nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an ang gimahal ni Hesus nagdingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinias kaniya ug mingon pangutana si Hesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Una makita nimo igsoon ang Ginoo ra gyud makita sa kasing-kasing kay bisan gani ang mga kaubanan nga mga apostoles, 12 sila kabuok, 12 nga pinasahi ni Ginoong Hesus, giatagan ni ato mga kagahuman o mga pribilehiyo. Apan wa gani gyud sila kay balo nga si Judas di ay Iscariote peke. Nga si Judas Iscariote dili luwas. Tungod kay sinaligan pagod, tresorero pagod sa grupo, siya nagupot sa ilahang puntil. Kung dunay mga muhatag kanilag mga panalapi niya ng panahuna alang sa ilahang paglakaw-lakaw sa tibok nasod sa Israel, alang sa ilang mga pagkaon, alang sa ilang mga kinahanglan, ug ato makita ang kadaghanan nga nagsuportar kanila mga kababayinan. Ug ato makita nga bisan gani si Juan gitawag niya ang kaugalingon ang tinun-an nga gihigugma sa Dios, ang tinun-an nga gimahal sa Dios. Tungod kay pagkaanindot kung ikaw mismo makasinati sa gugma sa Dios. Nasayod si Apostol Juan unsa ang Dios nga mahigugmaon. Mao man gani nga daghang nakamemorya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak.
aron ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton Ginoo sa kinabuhing dayon. Roma Kapitulo 5, versikulo 8, nga nagpahayag usab sa gugma sa Dios. Gipruiba sa Dios, gipadayag sa Dios unsa kadako sa iyang paghigugma kanimo o kanako kay samtang makasasala pa kita si Ginoong Hesus nagpakamatay alang kanato. Iya kitang mga kaaway. Apan wala niya hulata nga mahimo kang tarong tungod kay di kay gyud mahimong tarong hangtod nga ang Dios magpakamatay kanimo, hangtod may apil ka sa pagpili sa Dios alang sa kaluwasan, hangtod makadungog ka sa pagwali sa pulong sa Dios, hangtod itugod sa Dios nga ang pagtuo mo turok sa imong kasing-kasing nga mo resulta sa kinasing-kasing paghinulsol ug mohatod kanimo sa pagtuaw Jesus manluluwas. Inumdumi ko kung tuwa ka na sa imong gingharian. Hinaot mo ka na ang pagtuo nga imong nasinati, ang pagtuo nga tinuuray sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Ug ang ikaduhang persona sa usa ka Dios, matuod nga Dios ug matuod nga tawo, nagpakatawo nga labing kabus sa kasungan ug sakit na tumyan sa iyang kinabuhi sobra 30 anyos kapin nagpakamatay usab dito sa krus sa Kalbaryo para ipakita kanimo ug kanako unsa kadako ang iyang gugma. Ug mao kadto nga miingon ang pulong sa Dios nga si Juan mi dakig ni Ginoong Hesus, mi paduol kaniya ug nangutana. Pagkanindot sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus tungod kay kanimo o kanako kung makita niya nga ikaw giuhaw sa kamatuoran, gustong makigsulti kaniya, gustong musabot sa mga butang nga iya sa Dios. Iyang ipadayag kanimo. Mao nga hinaot nga ikaw ako dili mo undang imong kauhaw sa pagkadungog sa pulong sa Dios. Dili mo undang ang imong kauhaw sa mga espirituhanong mga butang tungod kay ang Dios sama sa nga nakigsulti kanimo matag higayon nga mubasa ikaw sa Biblia, mubasa ikaw sa iyang pulong. Mao nga ang yawa na ning kamot hangtod karong panahon nga pugnan kita nga mubasa sa Biblia, pugnan kita nga maminaw sa pagwali sa pulong sa Dios, pugnan kita nga muhimog mga pag-ampo tungod kay nasayod ang atong kumun nga kaaway nga kung magpabilin ka sa pulong sa Dios. Aduna gayoy gahom ang pulong sa Dios nga hait pa kaysa espadang duhay sulab nga mulagbas sa utlanan sa imong espiritu ug kalag. Muusisa sa imong panghuna-huna ug unsay gibati sa imong kasing-kasing. Mo nga ayaw gayud undanga ang pagbasa, ang pagtuon sama sa gihimo ni Juan nga musikreto gayud sa Ginoo. Tungod kay ang labing dakong pruiba nga nahigugma ka palanglitan sa imong amahan o sa imong inahan nga nahigugma ka, gusto kang makadungog sa ilang tingog. Na kay anak, na kay mga minahal sa kinabuhi, gusto kang makadungog sa ilang tingog. Mao nga ato pong labing dakong pruiba nga nahigugma ka sa Dios o hawon ka sa mga espirituhanong mga butang. Ganahan ka makadungog sa tingog sa Dios nga nakigsulti gayud kanimo tungod kay ang pulong sa Dios di man gyud mamakak. Perfecto man ang Dios. Perfecto iyang gugma, perfecto iyang sakripisyo, perfecto ang iyang paghukom tungod kay perfecto siya nga Dios. Sayod siya sa imong sinugdanan hangtod sa imong katapusan. Busa wa kay angay nga alagaran sobra pa ni ining
niining maong nga Dios. Versikulo 26, siya mao katong hatagan ko niining tipik sa pan human ko kini ikatuslob. Mitubag si Jesus, busa mikuha siya pan o gituslob niya kini o gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Ug atong makitaan nga ang nakabantay lang niini ang nakasabot yun kay niini mao si Juan, mao si Pedro, tungod kay Misinias man pud si Pedro nga ipapangutana ni Ginoong Hesus. Ug kining gibuhat ni Ginoong Hesus tungod kay mao kini ang balaang panihapon, mao kini ang gihimo sa matag Hudeo ining panahon sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo ug sa kultura sa mga Hudeo kung ang unang tipik sa pagkaon ihungit kanimo, gitusnog pa sa ilahang gigamit nga ilimnon nga bino, itusnog nga ihungit kanimo, ipasabot espesyal ka nga pagkatao, pinasidunggan ka nga bisita. Si Ginoong Hesus ang labing labaw, matuod nga Dios, matuod nga tao, pero ang iyang pagkamapaubsanon gihatagan nga higayon si Judas Iscariote sa iyang pagtusnog sa maong tipik sa pagkaon, gihungitan, ipasabot nga hangtod ni anang panahuna ganahan unta si Ginoong Hesus mo pakita sa iyang kamaayo. Unsa siya ka may gugmaon nga Dios, unsa siya ka pasensyoso nga Dios, unsa siya ka pagkamanggihatagon nga Dios, masakripisyohon nga Dios. Pero giusika ni Judas Iscariote kanang maong mga pribileyo. Versikulo 27, sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Ingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhato. Serado na ang kinabuhi ni Judas Iscariote. Nasayod ang Dios kanus nga di na gyud ka makalabang gikan sa pagka malaglagon ngadto sa kaluwasan. Nasayod ang Dios asa kang dapita sa imong kinabuhi nga mutalikod na gyud kani. Ug mao kini ang kinatumyan sa pagkadautan ni Judas Iscariote. Mo resulta tuod kini sa kamatayon ni Ginoong Hesus, ilansang siya sa krus, gibaligya siya ni Judas Iscariote og 30 ka piraso nga pilak. Pero madaugon ang Dios tungod kay di gihapon makabuntog ang puwersa sa kangitngit sa Dios tungod kay ang bisan ang kamatayon ni Ginoong Hesus mao man kanay gamiton sa Dios nga ang tanan nga mutuog musanay kaniya nga siya namatay gilubong nabanhaw aron pagtubos sa matag linuwas niya mo man kanay mohatod kanimo kinabuhing dayon. Ang imong kinasingkasing pagtuo nining maong kamatuoran. Bisan tuod sakit tanawon sa yutan-on nga pamaagi nga budhian siya sa usa sa mga labing suod niya nga kaubanan. Ug mao kini ang gihimo ni Judas Iscariote. Pinaot ikaw ug ako matuod gayud nga luwas ug dili makasulod ang yawa sa imong kinabuhi. Tungod kay kung matuod kang luwas, ang nagpuyo sa imong kasing-kasing mao ang Espiritu Santo, ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Ug walay daotang espiritu nga makapuyo sa imong kinabuhi. Mao nga makahimo ka paghimog mga butang nga maayo. Atong painumduman, atong paugalingon sa giingon sa unang sulat ngadto sa mga taga-Korinto nga gihimo ni Apostol Pablo pagpaila nga kun nagpuyo
sa imong tinuod kang luwas, nagpuyo ang Espiritu Santo sa imong lawas, tinuod kang luwas, palikayon ka sa mga kalawayan. 1 Corinto kapitulo 6, atong sugdog basa ang bersikulo 15 abot sa 20. Ug bantayan nato ang bersikulo 19 niini tungod kay importante kay kini. Tungod kay mao kini pagpamatuod nga ikaw ang imong lawas kung tinuod kang luwas gipuy-an sa Espiritu Santo, templo sa Espiritu Santo. Ningon ang 1 Corinto kapitulo 6 sugod sa bersikulo 15. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas usa ka babayeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. Wala ba kamo masayod nga ang tawo nga makilawas sa babayeng nagbaligya sa iyang dungog na himong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa Espiritu. Busa likayi ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tao nga makihilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Bersikulo 19, importante kayo. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamitan inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Pagkanindot nga bahin sa kasulatan. Mga atong ipatrabaho sa Ginoo atong kinabuhi. Kung ikaw ug ako matuod nga luwas, ang Dios kung imong kinasing-kasing nga hangyo. Ginoo kung matuod ko nga luwas, kung matuod ko nga gipuy-an sa Espiritu Santo, akong dumtan ang mga sala sa immoralidad. Giklaro ni Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo sa Mateo 5, 6 ug 7 ang wali dito sa bungtod. Giklaro ni Ginoong Hesus nga bisan kung duna kay pagtan-aw sa usa ka babae nga malaway, nakasala ka nag-adulteryo sa imong kasing-kasing. Mao nga atong iampo, ilabi na mga kababayinan, kalalakinan. Sayon-sayonon lamang sa tao ang mag-unay na karon. Isig ka lalaki, magpakasal. Isig ka babae, magpakasal. Mag-live-in, magpuyo-puyo. Gapakaulaw sa ilang lawas. Atong iampo. Ginoo, dili ni mahitabo na ako. Kung matuod ko nga luwas, Ginoo, matuod ko imong anak. Kung imo kong anak nga lalaki, ang dami kong babae nga imong gitagana alang kanako. Kung imo kong anak nga babae, ang dami ko Ginoo lalaki imong gitagana kanako. O kana ang imo. Kaya ang Dios muhatag kahigayunan kung duna kay kapakyasan, kung biyai na kato. Kasugdi sa Dios ang maayong trabaho sa imong kinabuhi. Kung maabot ka sa punto sa imong kinabuhi, kasama ni atong makasasala nga naghinulsol, makadungog ka sa tingog sa Dios nga mingon, karon dayon may uban ka kanako sa paraiso. Mao ka na ang sinugdanan sa pagkabago sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Ikabago sa Dios imong kinabuhi, ihalad imong kinabuhi sa Dios. Ginoo, maghulat ko kanus ako maminyo, maghulat ko kanusa mo abot ang hustong lalaki sa akong kinabuhi, maghulat ko kanusa mo abot ang hustong babae sa akong kinabuhi. Pero samtang wala pa kana mo abot, Ginoo, sama sa giingon sa imong pulong
1 Corinto 6, versikulo 20, gipalit na kamo niya. Gusto gigamit sa Dios pagpalit nimo ug nako ang iyang dugo, ang iyang kinabuhi nga gihalad dito sa krus sa Kalbaryo. Ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ang tag-iya sa imong gininawa nagpakatawo nga labing kabo sa pasuman ug nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo. Dili ikaw maoy tag-iya sa imong kinabuhi, ang Dios mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Kaya ayaw padala sa linglas sa yawa. Di palit na kamo niya busa gamitan inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Sa dili ka pa muhimog mga desisyon, sa dili ka pa muhimog mga butang, pangutan na usa ang Dios diya sa kinasingkasing ang pag-ampo Ginoo makapahimaya ba ninimo, makapalipay ba kininimo kining akong desisyon, kining akong himuon, kining tanan nga mahitabo na. Dili ikaw mo tag-iya sa imong kinabuhi. Kung tinuod kang luwas, tinuod kang anak sa Dios, tanang himuon nimo mananggid ka sa Dios. Muna ipasabot sa pag-ampo. Nagsuklianay mo ug nag-istoryahanay mo sa Ginoo, mao kana ang pag-ampo. Ang Dios nakig-istorya kanimo diha sa iyang pulo, ug ikaw nakig-istorya sa Dios pinaagi sa imong pag-ampo. Mga importante kaayo nga mahigugma ka sa pulong sa Dios. Kaya unsa may imong itubag sa Dios, unsa may imong itagana sa Dios, kung mingon ang pulong sa Dios ayaw pakighilawas. Unya na mga tentasyon ang yawa nga, ay, gwapo bitaw ng lakiha, gwapa bitaw ng bayhana, pwede na mag-live-in. Daghang gahimo, anak. Ikasubo na ako. Dili na makapahimot sa Dios. Bahalag tanang tao sa kalibutan, gahimo ni anak, kung matuog ang anak sa Dios. Muhila ka, tubangan sa Ginoo. Ginoo, dili ko gusto magpakaulaw nimo sa akong kinabuhi. Dili ta perfecto, pero kanunay gahatag ang Ginoo matag adlaw nga moabot bag-ong kahigayunan nga mo pahimuot ikaw kanina. Versikulo 28 sa Juan 13. Walay usa ni atong dito sa kaananan ang nakasabot nganong gisulti kadto ni Hesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagpupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinunan, nagunahuna nga gipalakaw siya ni Hesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Hesus ngadto sa mga kapos. Ang kadaghanan gawas lamang ni Juan ug ni Pedro, ang kadaghanan sa mga tinunan kay di makay sila duol ni Ginoong Hesus na ang common nga pagpangaon ni anang panahon na mag-alirong sila, maba nga lamesa, tikubo nga mangaon. Dili pero sa atong panahon ron nga doon na tayo mga silya nga gilingkuran ang ilang pagpangaon nga naag-alirong sa lamesa nga mubo ang ilang mga tiil tuwa sa gawas, nag-ubo, mukabot lang sa pagkaon, nagpulandig. Mauna ang kultura sa mga Hudeo. Nga dili pero sa atong panahon nagigipangpatong sa taas nga lamesa, aduna na nakita silya. Ang kultura sa mga Hudeo gaubo nga mangaon, ga tukon sa ilang siko, kabot sa pagkaon, gaalirong sa maba nga lamesa. Mao kana. Mao nga naatol nga si Juan duol ni Ginoo Hesus. Mao nga makasandig-sandig siya nga baga, makahunghong, makapangutana ug atong makit-an nga kadaghanan kanila wala sabot. Kato lamang mihunghong kang Hesus, kato lamang misinyas kang Hesus, kato lamang misandig kang Hesus. Pansalamat nga ang pulong sa Dios
kay balon gud niya ang tibuok kalibutan. Ang iyang pulong prangka iyahang ipadayag sa tibuok kalibutan mo may moabot kanimo ug kanako na isulat na ug hinaot nga higugmaon nimo ang pulong sa Dios. Ikasubo nato versikulo 27, sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Kung di ka matuod nga luwas, puy-an kag yun sa yawa. Kung matuod ka nga luwas, ang nagpuyo sa imong kinabuhi, Espiritu Santo. Kunya, tapuso nato sa versikulo 30, gidawat ni Judas ang pan, ug midali siya pagula. Gabi kadto. Gabi ang pagpanihapon ni Ginoong Hesus, pero gabi lantawan ni mas espirituhanong butang niabot na ang kagabion sa kinabuhi ni Judas Iscariote. Wala na'y pagbalik. Ngit-ngit na gyud siya. Padulong na siya sa linaw nga kalayo. Maghiko gani kini siya. Makita nato ang detalye sa iyang paghikog diha gani sa mga sinulat ni Mateo o dito pod sa detalye sa buhat kapitulo 1. Ato kanang hisgutan sikbit ginagmay sa umaabot nga mga kaygayonan itugot sa Ginoo. Pero karong adlaw sa atong pagtan-aw niini Juan kapitulo 13 21 abot sa 30, pinaot nga atong ipasusi sa Dios atong kasing-kasing. Dinuasa man ako nahimutang. Sama ba ako ni Judas Iscariote? Daghan untang nahibalaan mahitungod kanimo, daghang nahibalaan adunay gahom sa pagpang-ayo ug mga masakiton, adunay gani gahom sa pagpagawas ug mga espiritu. Pero dili luwas. O sama ba kita sa uban ng mga tinunan? Dili perfecto, ilimod siya ni Pedro, tanang mga tinunan, mubudhi sa samang paagi, mamiya sila ni Ginoong Hesus. Dili sa pagbudhi ni Judas Iscariote nga pagbudhi nga tinuod yun nga alaot, tinuod yun nga kalaglagan. Pero sa ilang pagbiya ni Ginoong Hesus, tungod sa ilang kahadlok, nga alahigon, pagdakop dito sa tanaman sa Getsemani, luwas lang gihapon sila. Tungod kay nasayod ang Dios nga kining na pulo ug usa pagkabanhaw unya niya human sa tulo ka adlaw, makit-an pa nato sa libro sa mga buhat ilabihan ang dakong kausaban tungod kay mukunsad man ang Espiritu Santo, tagaan man sila ug mga kagahuman sa Dios. Gaan man sila pagpasalig, makit-an man nila ang nabanhaw nilang agalon. Pagkanindot sa nagpaabot sa mga matuod nga luwas, kinabuhing dayon. Pagkaalaot sa nagpaabot sa mga dili luwas, ikaduhang kamatayon, linaw nga kalayo. Pinaot karong adlaw, imong tugutan ang gahom sa Dios, ang pulong sa Dios, nga makigsulti sa imong kasing-kasing, mo usisa sa imong kinasuluran, ug hinaot ang imong itubag sa Dios. Ginoo, isulod sa akong kasing-kasing ang tinuray nga pagtuo ug pagsalig kanimo. Nga ikaw lamang Ginoong Hesus ang namatay gilubong laban aron pagtubos kanimo. Hinaot ang espirituhanon nga kaluwasan moabot sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong pagkabasa, sa atong pagpaminaw, sa gamhanan nga pulong sa Dios nga dili gyud mamaka. Tanang dungog, himaya, ug pasalamat. Ang iuli sa Ginoo, ug hinaot ikaw ug ako, magpadayon pagkahinam, magmalipayon, mag-alagad, magigugma sa uban. Samtang nagpaabot kita sa iyahang
pinanali nga pagbayad, pinanali nga pagsakyaw aron pagkuha sa mga matuod nga luwas nga mahiuban diha sa iyahang gingharian na walay katapusan.